Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Unya ang tanan na mauli apan miadto sa Hesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babayi nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Hesus, magtutudlo kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Hesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Hesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala maoy paunaha pagbatok kaniya. Unya mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Hesus, nag-iyahay sila pamahawa. Una ang mga tigulang. Nahibilin sa Hesus ug ang babayi nga nagbarog gihapon didto. Sa Hesus mituyhad ug miingon kaniya, babayi, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Kung mao ka na, sa Hesus mingon kaniya, dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang number one nga kaning attitude ni Jesus para sa mga makasasala, dili gyud ang pagsilot. Ang iya gyud naa sa iyang kasing-kasing mao ang pagtangtang sa sala gikan sa tao nga nakasala. Kamo sa may inyong number one nga aksyon basta makakita mo makasasala, pagsilot o pagwagtang sa sala? Adi mo ka picture? Para ng inyo bang anak na tapulan kaayo, unsa may inyong buhaton, kasab-an ang tapulan o kuhaon ang pagkatapulan? Mamoy tingog diha. Ang kasagaran nato, kuhaon gyud ang tapulan, dili ang pagkatapulan. Mao na kasab-an ug maayo yag magpabiling gyud. It's a puira. Parehanang kanisla Brad Paul na man sila kompanya na ay empleyado portig yung tapulana. Bisag kung sa isogo ni Brad Paul, sige lang yung kapalpak kay tapulan kayo. Siguro yung ko gina Brad Paul nga pahuway lang sa dong, pahuway lang sa day kay mura magdita magkasinabot. Mausa na din is ato kanang tapulan atong
papaon ilisan ato kugihan. Ug mao na ang atong paradigm kang Hesus lahi. Ang nakasala paningkamutan nato nga mawa ang iyang sala, dili silutan tungod kay nakasala. Mao na siya ang tinuod nga kaluwasan. O mao ni ang para nako pinaka nindot pero pinakalisod na iprogram sa atong hunahuna. Kanabitang dili kabayad sa utang sa may buhaton, kasagaran gyud ikiha. Unya pabutangan pagyog sana co-maker. Aron og di kabayad ang co-maker maoy paninglan. Pero di kita makapaningkamot nga ang iyang kahimtang nga dili makabayad maoy atong tabangon, dili ang atong kahimtang nga wa mabayre. Muna si Jesus iyang pangitaag paagi nga makaamgo ang mga tao nga kusog kayo manghukom. Ingon siya, sige, nakasamang kani, naamnas balaod, hala, kinsa ninyo ang wagyo'y sala, mao'y mo naghapak og bato niya. Kay tinuod man kaning patyonon, wa na inihapak, nanguli, naguna og lakaw ang mga tiguang. Kaning mga tiguang mao man mga buangon sa dusahay. Kana bang murag sakto kayo ba? Kusog kay manghukom. Murag yung mabitan na kita mo ingon denta sa ato pa biyaning katigulangan. Kana yung katigulangan or ang atong term anausay maura ba ni naandan. Di gid nato supakon kay maoy naandan. Di gid mo patoo sa mga kon kay kami ko'y naguna, kami naguna. Kadaghan sa mga naguna nga naulahi matud pa ni Hesus, pariha nang naguna mo katao, kamaomong mo text, kamaomong mo operate anang cellphone, kamong mga 80, mga 90 na edad, nauna man gyud mo, kamaomo na. Dili bisan gani ka na mga 70, 60, munas ginhawa, dinhilang, muanhi dinhi. Maningkamot kita og selfie pader selfie ta kurog-kurog ang kamot ako ni blurred gyud kay ning resulta ni ron ana maningkamot gyud ba alopi kita sa mga batanon ay paana din mauna sila muna matud pa ni Jesus ayaw i-impose ang imong gihuna-huna nga sakto tanawa sa imong kaugalingon ugwa ba kay imo sang kaugalingong sala. So para ni Jesus ang makasasala dili pwedeng mahimong maghuhukom. A sinner cannot be a judge to a sinner. Gilingi anay mong tupad ing na sinner ka. Munta na ba sinner ka? Niya mingon gani siya. Oh, sinner siya. Ay kukhuk mi ha. Muna ka mo mga ginikanan, kung sinner mo, ay mo pagsigig pangasaba na inyong mga anak, nga sinner sad. Kamong mga asawa, ay mo pagsigig yaw-yaw sa inyong bana, nga sinner. Kay otro man sa kang sinner. Niya ang mga bana, di sad magyaw-yaw sa mga asawa tungod kay sinner. Otro man sad kang sinner. Ano pakaron ingnon man kang kunuhay tarong kay kastanan. Og kun ato ning buhaton, porting nindutas katilingban. Ana ay asawa karon nga gusto na makigbuwag sa iyang bana kay very irresponsible na addict sa cellphone ug sa bisyo. Yeah. Akong giingnan kaya sige man siya patambag nako sa text nako ay og mao na imong hukom pamutos dayon
Siya di masan mahimo pader kay na mami anak asa man sa kupadong naraman din na ay ayaw pamutos. Siya may masan pader unsa naman lay future na mo. Nako ay ayaw na pag-una ng future. Una-una ang present. Kay basig ugma patay na ka unsa pa may future. Karong adlaw sunda ang Ginoo. Unsa magi gustos Ginoo pader higugmaan ang imong bana nga way kondisyon. Musunod kaniya sa sus asa kami ani dadon nga bisyoso man kay nako. Aw tanawa lagasa mo padong. Sus parte naman ganiyang ratula. Ako dahil ibutang nga response kapoy mo sa sige basa ning text sige reklamo. Iya jud kong pasultion unsa giyang buhaton para mausab yang bana. Ako bitang tiksan relax lang hihihi ana da hilom lagi karong buntag na text nako nangadji ko no siya unsa man is father bati man kayog tambag relax man niya hihihi gisayon na lang siya sa akong kahimtang karon ampo ko no siya mais Ginoo sus kay ang enlightenment ko no sa Ginoo niya ningon man ko no relax lang. Sakto des father day. Pero ang sulti ko nos Ginoo niya nganong nahadlok man ka kung ang imong bana irresponsable. Nganong nahadlok man ka kung wa na mo'y maayong kaugmaon. Nganong nahadlok man ka ng imong mga anak matakdan sa imong bana. Wa day kay salig nako nga pwede na ko usbon ang tanang butang gikan sa bati ngadtos nindot. Pwede gani ang kangit-ngit himuon akong kahayag. Daghan ako no kay gipangsulti ang Ginoo ba ang jutay nga pagkaon himuon akong daghan. Ang kanang dagat himuon akong agianan. Di day ko kahimo ana bisan ang patay ako maganing buhion wa day kakahibaw ana. Huwag tanga ng imong kahadlok kay maunay sentro sa imong kabugat nga gibati. Dili ang sala sa imong bana, dili ang kinaiya sa imong mga anak, dili ang panghitabo sa kalibutan, ang imong kahadlok. Sus pagkahibaw ko niya ani, na-relax ko no dayon siya. Ana, hibuong sa siya ang iyasang bana, relax na sad kayo. Yeah, for the first time ko no iyang bana ni paraig niya niya ningon sorry ha nindotan ako sana all ngay ko no sorry for the first time nya luag na kuno kayang gibati nako kana mintina na di ba ugma wa na mo'y kaon ugma basig mapriso na imong bana ug masakpa na sa iyang bisyo. Basin ugma ang imong mga anak masakpan sa nimo nga ni bisyo na sad. Pero ang nakanindot din aka mahadlok nga mohigugma nila, din aka mahadlok nga mopasaylo nila, din aka mahadlok nga mamatay og magantos kuyog nila. Ug mao kana ang nahitabo sa unang pagbasa. Si Daniel ningon siya, di ko mangilabot sa dugo nining bayhana nga inyong gihukman. Pasabot ni pabor siya sa mga makasasala sa gitan-aw bas kalibutan nga makasasala didto siya ni pabor. So kung musupak siya mura siyang nilaban, posible nga iapil siya patay. Mao na iya itong gibarugan mukuyog ko sa makasasala, mahigugma ko sa makasasala, pero nangitag kamatuoran. Ang Ginoo mo'y nagiya ni Daniel unsaon pagtugkad ang kamatuoran og nasakpan ang tinuod nga sad-an. Kadto di ang mga judges mao di ito sila yung mga sad-an, dili si Susana. Mawa gyud ang atong kahadlok mga igsoon muna sa ato dinhing
tubag sa Salmo. Saan itong tubag? Tubag na to, Salmo ba? Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Kinsa may makahatag nato kahadlok kung tinuod gyud ta nga kuyog sa Ginoo. Mao na dinis atong parokya naningkamot ta pag-relax nga maligya lang tag slot para sa atong project nga porting dako ag kantidad, no? 35 million bana-bana. Sige na ra bag trabaho niya. Wa man tay kwarta. Nya relax ra ta. Palit rag slot, matag usa, apil ng driver sa balhabal, palit og slot, apil na gani ang mga bata nga di na kuno modua na inahan nga gada siyang anak kay nihatag og sobre kay mo palit og usa ka slot sa atong kaning SBF dag na 500. Natigom kuno to siyang anak sa iyang pagwa na pagduwa sa computer kay fans man kuno kayang anak nako niya iyang gitigom-tigom ang iyang kuan kay mo palit kisiyag slot pero gipunan ting itos mama wa di sa to katigom ay 500 pero kanang usa ka pagdasig ba sige ingnan tos mama ya katigom kag 50 punan ako usa ka 0 kapalit yung kag slot tigom to siya depende ram na gimmick sa inahan pero inana ba relax ra kaita tungod kay ang atong gisaligan ang Ginoo. Ang importante lang sa atong kasing-kasing siguro ta nga wa tay sala o kaha ug naa tay sala naning kamot ta pagbiya sa mga sala. Manindog ta mga makasasala.